Nadakpan ang 27 ka individual human na aktuhang nangawat og copper wire sa usa ka telecommunications company sa Davao City. Ani ang report ni John D. Esteban. Dakpan ning 27 ka tawo dihang naaktuhan sa kapulisan nga nangawat og mga copper cable wire sa usa ka telecommunication company sa Davao City. Sumala sa Davao City Police Office sa pagbanguna sa City Operations Group, Talumo Police ug SWAT team. Naaktuhan ang mga dinakpan nga gapamutol og kable sa MacArthur Highway Corner, Quimpo Boulevard. Sunugon daw kini sa mga sospek ug gibaligya ang copper. Nakuha gikan sa mga sospek ning 20 kilos nga copper cable wire ug ang mga materyales sa pagputol sa mga kable. Dinhimatod pa sa truck ug van ginakarga ang mga kinawat. Sumala sa mga sospek nga nahinabi sa GMA Regional TV1 Mindanao, wala sila masayod nga illegal ang ilang gisudlan. 13 sa 27 ka mga dinakpan, taga Manila. Hindi ko po alam na na illegal po yun. Kinontak lang po kami sa FB. Tapos iba, dati sa Facebook, mga kapitbahay namin dati. Sino yun? Anong pangalan sa Facebook? Kalimutan ko yung pangalan. Hindi niyo siya nakita ng personal? Nakikita pero malayo po siya pagka sa area kami. Naghanap lang po sila ng tao ngayon. 13 po kami. Binigyan kami pamasahe para makapunta po dito. Tapos, pagpunta nyo dito? Noperan po kami. Pagka po, 1K isang araw, kaya 2K. Siyempre, sa hirap ng buhay, pinatulan po namin kahit hindi po namin alam yung ikakarga po. Ilang araw sana kayo dito? Hindi pa po alam sa amin, hindi pa po dinidiga sa amin, pero 4 na araw na po kami ngayon dito. Sumala sa kapulisan, daghan na sila nadawat nga reklamo kalabot ni ini sa usa ka telecommunication company. Gani moabot na matud pa sa milyones pesos ang ilang lugi. Maong milusad og operasyon ang kapulisan human ang investigasyon. Based sa atong information, ma'am, organized crime ni siya kay dili ta mo abot sa ingon ani nga operation, ma'am, no, nga mobot og 27 ka buok ang ato ang mga dinakpan involving ani nga insidente. Dugay na kuno nakadawat ang kapulisan og reklamo kalabot ni ini hangtod sa nagpahigayon na sila og investigasyon ug surveillance. Dili lang kuno siya karon nga bulan, napay mga previous cases nga ato lang gitigom mao ning niabot ta sa aning operation. Ginasubay pa sa kapulisan ang nagpaluyo sa mga illegal nga binuhatan. Ang mga nabaligyan sa copper wire pwede po daw mapasakahan og kasong paglapas sa anti-fencing law. Samtang ang mga dinakpan mag-atubag og kasong kawat ug paglapas sa Republic Act 10515 o ang Anti-Cable Television and Cable Internet Tapping Act of 2013. Parayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung kinsa bagyod ang nagpaluyo niini. Giauhag sa kapulisan ng publiko nga isumbong dayon ugaling dunay makita nga nagapangawat og kable. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.